Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello classmates, balik na punta. Ug akong i-upload karon ang What's the Style Part 22. Ug mabasa ta mga classmates katong last nga gi-upload na to. Itong basahon ang first comment si Oscar Abedog. Salamat sa way paglubad nga upload dol ug sa imong drama nga super makakalingaw wag tang sa problema dol. Ang kaduhang comment ni Oscar Abedog, basta dol wa skip is me dol ug advance Merry Christmas dol, paabot ko gapon dol sa imong pinaskuhan dol bisag unsa dawat ra ko. Salamat sa imo da Oscar Abedog ug advance Merry Christmas. Mag-message sa imong Oscar Abedog. Salamat kay sa imong kanunay nga pagpaminaw pagsunod sa atong mga drama ug sa imong pagway skip guys. Salamat jud kayo dako na kay nang tabang sa kuha Oscar Abedog. Si Michael John Amores idol from Tubod Lanao del Norte. Salamat sa imo ha Michael John Amores sa imong kanunay nga pagpaminaw sa imong pag-comment. Salamat jud kayo. Tigdaan Tindungan. Hi idol, minaw na pud ko makalingaw jud. Makalingaw jud tinuod ni atong drama ug salamat sa imo da Sir Dan Tindungan sa imong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si Ryan Inquito idol from Jinsan. Jinsan din si Ryan Inquito. Salamat nimo diha Sir Ryan Inquito sa imong pagpaminaw diha sa Jinsan. Si Gaudencio Simeon, daghang salamat idol sa makalingaw nga drama. First time ko nag-comment mo power idol. Support ko sa imong channel. Daghang salamat sa mo diha Sir Gaudencio. Welcome sa atong Palamay Drama. O first time pa daw niya naka-comment. O salamat kay sa imo Sir Gaudencio sa imong pag-comment nga nabasa jud ug naapil nako sa akong pag-vlog karon sa atong part 22. O usbo nako, salamat kay sa imo diha Gaudencio. Si Sir Dads Vasquez, thanks pala may drama sa compilation sa What's the Style Part 21. God bless us all. Salamat sa imo diha Sir Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment nga maapil jud nako pirmi sa atong pag-vlog. Salamat kay sa imo diha. Si Ma'am Jalsam 99, good morning Sir Idol. Pasensya na busy ko gapon halibi sa akong sir. Dili ko basta-basta maka-cellphone. Salamat always. God bless you and family. Salamat jud sa imo diha Ma'am Jalsam 99 sa imong kabisi. Komento ni Sato si Ma'am nga kabalo ko nga busy jud kay ni si Ma'am Jalsam 99 sa iyang trabaho. O salamat kay si mo diha Ma'am Jalsam 99. Si Sir Willo, di makahart ni ka Sir Willo. Salamat si mo diha Sir Willo. Si Jude Pristico, kadako sa bunal, matud pa ni Jude Pristico. Si Lorito Gakampang, nice drama. Salamat si moda Sir Lorito Gakampang. O si Nora Abyaw, karon pa ko nakapaminaw dol. Salamat sa moda Nora, welcome sa Palamay Drama. Mga mga listeners, tanan ga-comment sa to, atong gibasa sa atong part 22. O atong nasudan atong What's the Style Part 22. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot style, timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang lakip ang imo kanino. Lisod ng papaliko ng baha. Aygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ko si Esa, ginaingon, nagbuwag manggani ang bagol ug ang bunot nga grabe kapilit, anak pakahang inyong gugma nga atik ray gagunit. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Sa, ato kay Lasera karong gabi eh. Birthday mo niya. Uwa man ko imbitara, nganong maadto man ko nunoy. Oo, gibutor lagi ko. Aw, maayo hinuon. Happy birthday, Syra. Thank you, Manuel. Sorry, wa ko'y gidang gift na. Pero
Di ang akong heart. Akong ihatag ni mo. Atik ka na. Sumuka sa ni mo nun yun. Kaway lang, Miss Bertin sa ira gabi. Wadyoy lang bisag yun sao na kukunaw na. Nga naman nunoy. Kapoy kitubang sa mga tao nga puros kusog yung mga atik. Kinsa pasabot nimo? Manuel God, sa klaro kayo nga atik ng iya. Iyang gibuhat ni Saira. Saira pod, sige po gagik-ik, gigitik. Mas nindot kinunta nga. Nakaisa kay Aligri. Ah, mura na kag atong kauban sa una nga dunay alegre. Ito ako kinsa. Di na mention. Si Wonderman. Why nami? Kanusa man ko nimo sugton isa? Dugay na kong nanguyab nimo. Maluoy taong ka na ako. Peter, bati asat anang sugton ti ka kinaluoy ko nimo. Kanang huwat-huwat lagamay gud. Wa di kay gibati na ko isa. Naaman Peter pero Unya nganong pa-hard to get pa man ka? hala ha? Ingon ana man gyud ng babay, di magpa-easy to get. Ah sige uy, sugton na lang ti ka. Uy, tinuod ka isa? Ay dili, baka ting ako Ay, Uy, magkakos na mm, dayon. Hoy kalain. Hoy. Shaira, naon sa kaman. Ano bang gibundak mo na ni mong dani mong mga libro? Human ko niyon sama. Ug mahimo ba? Ay lang ko pangutan abi kay mo samot ang kalagot nga akong gibati. Oh, Pagkasantulon yun ni mong utok. Utada lang ko kung sa'y hinungdan. Ug ayaw kong ingna sa pagsulti ha kay basig makumutan ko ng baba mo. Usba ng batasa di mo ha? Sikik sapot-sapot. Ah, dali ka na matiguang anang bataa ka. Kisugot na din niya sa si Peter. Uyab na din silang duha. Naglagot man ka nga. Nagkauyab sila si Isa o Peter, Saira. Kana ba? May uyab na sa nang imong amiga? Tingsi man kadiya, Manuel. Nalipay ka? Nauyab na silang duha? Natural. Deserve ni ba Peter o Isa nga magjuwa silang duha? Di ko musugot. Oh, nga naman. Kay mas paris sa mami ni Peter. Diya? Ako ni. Adi. Uyab man ang duha. Kalain ko ni mo, Saira. Oh. Kita man di uyab, Manuel. Limot ko daw. Kalain limot-limot mo eh. Feeling ko dako. Binuangan ni si Isa ni Peter. Feeling na ako, dali na silang magkabuwag. Mark my word, Manuel. Huwag kay labot ng duha, Saira. May mog, dili ka mo saw-saw sa ilang relasyon? Peter, sorry ha. Di lang ko muuban sa inyong pagpangaligo o dagat. Nga naman isa. Mga barkada naman nato nga itong kauban. Kauban naman ganyan is nunoy. Ay, di lang lagi ko. Uban lang kong ta. Please. Sige na isa. Hoy! Ay, kung dada sa lao, Peter! Lani na mo kay bawang masaw! Ay, lagad. Ikaw gito, sige! Ay, lagadlok. Dali na ba? Hoy, Peter! Dali na. Ayaw ba? Di na ko! Murag ako ilang ipasuya. Uy! Tinayan tawag tad-tad ang sinugbang baboy taong. Ano kung kayo natagak taos bas? Ay, pagbuot! Nabawan ako nga naglagot ka samtang nagtad-tad niya ang sinugba. Nagsige ka magtanaw ni Isa o Peter nga nangaligo. Dahil gabi, kana, mangaligo sa tayo. Parang dili mahurot o tatagak ng bas ang sinugbang baboy. Dali, dali. Dali! Ano ba? Oh. Kitugnon ako, Peter. Muhawaas na tana. Oh, sige, kay gigutom ng sag ko. Gunit na ko, S. Hala, sila si Shaira ug Manuel. Layo na kaayo sila, oh. Sige, diin na sila eh. Nagpalugar ng duha. Manuel, ayaw di ka. Sinundot ka na sa Manuel, Usong ka sa bawat. Muban ko bawat. pagtulad sa cottage na. Ano yung tabi ko?
Magbawag. Pinagaliw ka. Sod na. Magkaksulti ka na kayo, Syra. Hindi ganyan maibot ba? Isa. Let's check kinsa ko? Kinsa ko? Syra. Ha? Syra. Uy! Uy! Sakit. Dili ko si Isa kundi si Shaira ko. Nagbuwag mo sa Manuel, Sarah? Buwag si Lugayan. Relasyon sa Dili ano good noy. Kay doon nila inanguyap na ako. Kinsa man na? Ate na niya. Si Peter. Unsa? Unsa? Oo, ako monguyab ni Shaira Isa, promise. Promise, giluwag yun. Namakag na isinunoy na ako. Matod pa niya, si Shaira mang ginagsulti niya, ana. Tana, koyog tato ilang Shaira. Pangutan na siya. Kung tinuod ba nga nangayab ko niya. Dali! Sino na yung nagsulti ninyo, anak? Oh, si Nunoy. Oo, Nunoy. Oh, hindi siya yung nagsulti nga nanguyap ka na ako, Peter. Dili kay ako. Namakak siya. Mao ka na, Manuel. Klaro kayong namakak na siya. Ay mo pa na, Syra. Gusto lang siya nga magbuwag mo doha. Kaya ang tinood, na-inlove siya ni mo, Peter. Oh? Ikaw may ginlaban niya. Kaya ako siyang gisultihan, gawa ko ma-inlove niya. Igor na ako siyang gitilaw-tilawan. Unsa? Muna tinood, Peter. Og isa. Sa gudi ay, hala, igura dahil siyang gitilaw-tilawan ni mo, Manuel. Luuya gud ni Shaira. Naluoy baya ko ni Shaira. Gibinuangan lang dahil sa ni Manuel ug igura dahil siyang gitilaw-tilawan. Mao kito makasama ang kaagi ni Isa dinhining tulumanon. What's the style? Igo orang gitilaw-tilawan style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Edwin ginaingon, bisan unsa pa nimo kabuutan nga pagkabana. Kung pagyud nimo nga makasaha ka sa imong asawa, aw makasaha gyud ka. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahigalingan. Sige ha. Nasitol na ta ha. Og ikaw, Janet, ayaw na gyud kini usbang imong gibuhat nga makigrelasyon kag laki nga minyo. Sige. Ikaw na. Iyo man itong kanaog, bro. Basig wa pa nakalayo taon to iyang asawa niya, iyang kabi taon ang nag-una taon. Kanaog din sa barangay hall, probida. Di man tumaldita ang asawa sa gikabit atong Janet, bro, sa? Si Janet may kuyaw, nga dili mutuman og saad. Ay makihag siya na. Hasta binyo sakyan man. Mura po to siya og mangkusak ng asawa, bro. Palikira sad. Gani atong isang adlaw. Dito tago sa bahay kay gigukod og sundang sa asawa sa lalaki nga iyang gikabit. Kato bang Janet ba? Guwapa pa to? Kung Kabiton ko to. Kabiton. Kabiton ko to. Undang ko lupon dili. May tabanon ko to bayana ba? Kabiton ko to. Bro. Nakasulti lang ka na kay matured naman gud ang imong asawa. Pero buutan ang imong asawa. Busa ayo sig luibi. Labaw sa tanan, lupon kani atong barangay. Nagchibadayos ba? Busa ayaw pagpakaw sa imong pagkalupon tagapamayapa. Duha ka kaso yun sa kabit-kabit ang akong house sa barangay. Usuhan yun sa kabit-kabit. Doon na lang ko sa amo. Pagkaswerte na ko nga nakaasawa kong buutan. Lahi sa iyang manghud nga laki sa usugod mga bit.
balik ko sa amo. Oh, day Alma. Ay, nabalik na dahin ko, day. Duha ka kaso ray akong gihusay sa barangay. Mao ba? Duha ka kaso ra inyong nahusay ros barangay di ay? O, day. Pulos kabit-kabit ang among gihusay ron. Uso na giron ang kabit-kabit, day. O nga, halos kada adlaw ta nga makabatik-balik ta ang kabit-kabit. Kining dong ni arabar lang akong manghod dong nasa sa ato nas taas ay anisa kuno siya mo istal sa ato og pilak adlaw kay gipangita siya sa asawa sa iyang gikabit. Wala gidangat. Otro po ng manghod ni mo nga badlungon. Magyud na'y padulungan niya. Kundi siya munong anang iyang mga kabuang. Naambot anang manghurap. Sige na nagbalik-balik dito sa barangay nila. Daghan ng mga asawa ang nireklamo anak niya sa ilang barangay. Basin anhin na sana siya magpabadlong din sa tong barangay, ha? Doon na gani mo reklamo niya nga asawa din sa tong barangay. Dili na ko sayon. Ipapulis ko na og diretso ang manghod mo. Bigani, bi. Sakon ko ng kanahan. Kaanugon ba ni mong dagway? Gwapa ka man unta, pero ngunang inaana may mong batasan? Ambot pa kuya. Nganong ganahan magit ko nga makatilaw og lain-laing laki. Nya, mas ganahan kog minyo iya. Karon nga niya ka na puyo sa amo. Ayaw gi ko katagig problema, ha? Lupon taga pamayapa bi ako din sa amo. Ayaw kog hatagig problema. Nakasabot ka, Oh, kuya. Bisag sulog ni mo, God. Lakra ka ng duha ni mo ka. Unsa man taong ka? Maklaro din ni mo, kuya. Bisan daghan ng laki ang miagi nako, pero sok pa kay ning ako. Ay, ben mong tan-aon. Basta mong tubangan, oh. Pag-ilis ito! Nandili nipis! Lakaw na dayon ba? Pag-ilis ito o ka ng snina nga. Gidili lakra. Asay mong short na pila na. Oh, kuya. Gano'n ka riha? Toto ka magod sa kong matubangan. Kuya, oh. Emo, silpers karsonis, oh. Able. Dako agad na. Uy. Emo na tanan niya. Alis ako kuya ay, mag-ilis ko. Ay. Wa mo day ko makapanipir. Pagminan ko ng babayhana, no? Kung maigo ni sa kuha. Taking-king may yun ni siya ba? Pero, dehe ko. Kay, buutan ba ko? Unya, lupon lagi ko. Dehe ko magpakaawa sa akong kagulingon. Tok sa mong kwarto ni Alma, bi. Bag ko tong ligo. Birahan ko to kay mitukar kong ganas. Magdali ko. Awal lang ko da. Abi na ko kinsang iso kuno nga nangita na ako. Ikaw di ay bay? Gusto tayo gingon mo? Kabit ka sa manghud sa akong asawa? Lagi bay? Og nagbuwag na mi sa akong asawa bay tungod niya. Usa di ko masugot nga likayan ko niya ni bay. Bungkag na akong pamilya. Tungod sa akong pagpakasanga. Busa, maglibi na lang may. Mayo kay ako yung una mong gipagkikitaan. Ang yung unti kebi. Ayun na pagsamok-samok sa kinabuhi sa akong bayaw. Gusto ko ang matulid na ang dagan sa iyong kinabuhi. Dili mahimo nga kamoy mag-uban. Kay duna kay asawa. Ako'y mo padakop nimo sa pulis. Kung maghasol ka pa sa akong bayaw. Nakasabot ka. Alam mo, iya mo kong gipugos ka. Magkarelasyon may. Mas kang lagaw. Pangang silong! Ay. Unya pa yun. Tarawa ka ron. Ngari kalit-silitsin na kong kinabuhi. Iyan akong gilikayan. Nagmahay ko nga bipatol ko niya. Nagmahay ko! Hain manghud sa akong asawa. Tuwa tingali sa giokupahan niyang kwarto. Kinahanglan nga dili na yun siya magpakita pa dito sa dapit nga nagawar ng iyong biyaan. Pagkabadlong ginimangod sa akong asawa. Yine! Yine! Abli na kuya. Wala trangkahing pultahan. Dito sa among trabahoan ang... Uy, hala.
Gusto mo ka nagburles magkagod? Ito, ah. Ay, kugaksag. Ay, kugaksag. Ayaw. Ba? Ayok. Taas lang tiyo rin si Ate Alma. Lipaya ko, be. Sige na. Lagi ha, ayaw ha? Ayaw ba ya? Ayaw. Kumut ni mo. Kumut ni mo. Okay, hindi ka lami. Ayaw pa badlo. Ayaw lagi, day. Lupon kang kuday. Lupang kuday. Taglupon. Lupang Tambo kay ning imo. Kami ni mo musing along ko. Lupon, day. Lupon kuday. Dami na gid kaayo. Oo. Ihungit ko ning imong baba, kuya. Ayaw. Oo, dili ka, niyak anan. Agad na nagmaya. Akalami. Bebe, iyak ka. Muyak ka na ko sa imo, be. Ayaw ha? Ayaw, day. Lupon kuday. Lupon. Ayaw, pertindugaan. Ayaw, day. Ayaw, day. Ayaw, day. Anami, dapit na. May nahitabag yun na mo atong higayon na sa manghod sa akong asawa. Natindal ko sa pagpakasa, iya man kong gipugos. Og nausban pa yun kini sa makadaghan. Natintal yun taon ko. Mao ka magkasama ang kaagi ni Edwin dinining tulmanon. What's the style? Natintal gyud in taon ko is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Paul, ginaingon, ang kapalaran sa tao sama sa ligid. Mupa ibabaw, mupa ilawom. Apan pagmatngon, kay dili pirmi nga naa kini pirmi sa ibabaw. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Bangon! Huwag ikaway na ko! Taman sa ginhawa! Mauli imong gusto! Barok! Unsa? Mao na pa. May gani ginagian na ko kay madero pagpusilya siyang kontra. Birahan pa ni, bilaran ng tanong ni Paul. Giingnan tanman mong duha. Nga likay ka mo ni anang kagubot kay libaw mong masakito na ang iyong inahan. Anong nakakita man tao kag-away, Paul? Sulti! Oh. Bukas pa ba siyang pangutana, Paul? Giyagit man ko. Nilikay ko, pero iyaman kong giunahan pagsumbag. Maong gisuklan ako siya. Unsa man? Okay na mo sa akong tubag? Usaon ko magpagpitol kining anak ka. Kamong duha, Jake! Jake, ilakaw na sa papag mama? Oh, lakaw. Gibilin ni papa akong allowance, ingon man ang akong para tuition fee? Wa, panikot ko no kay Bugo, ika. Unsa? Ayaw ka bala ka, Paul. Ako lang mo bayad sa imong tuition fee. Kaya ano kung dili ka makatake sa exam? Final na ba yan? Salamat, Mahita. Sagdi lang, kung makakita niya kong trabaho, bayaran te ka. Kung sa'y bayaran, good. Ako rin ang tabang ni mo, Paul. Kay butan maya ka. O kawas pasab. Love ta ka. O gusto na ko nga magkadungan kita pag-graduate sa college. Ngano nadugay ka pa ulit, Paul? Ni-take pa kong final exam pa. Katay ka? Diin ka mangunong gibayan? Ang utang. Unsay mong gibayan? Ako na namang itag paagi pa. Ay importante nga makagraduate ko sa college. Bisang wa ko ninyo tabangi. Masimundang na ka. Kamay na kuhang, Paul. Mag-graduate na ta. Dili na ko kaya mayit nga magsigig salig nimo. Mangita kong trabaho. Mutiwas ko eskwela ka nang makatigong na ko. Asa ra magud na ba? Naa sila si Mama Papa.
malipayan kayo nga nilamanon ni Jake nga ni-graduate. Ipakita na ko ninyong pa. Makatiwas ko sa college sa kagalingon akong paningkamot. Jake, unsa kining sumon nga ako na-receive? Unsa ni? Palko ko kwarta dako ra ba pa. Sa bangko nga ako gitrabahoan ba. Palko ko. Tabangi ko niyo be. Aron di ko preso. Sa? Ayaw ka bala ka, Jake. Kutob sa abong mahimo, amo kang luwasod. Gakos ko mga be. Salamat. Ay, nausan naman eh. ipalambing anak. Paul, Kaya, Sagdi lang. Muabot ang panahon nga ma-proud mo na ko pa. Timan ka na ninyo. kita ko pildi. Bisog kong pangwian nila. Turbina. Jake, napildi ko. Lagi ko kwarta, B. Ida sa ni mo sit ay. Sabi siya atang na ko ni mapildi yung pagkano rin. Ha? Paul, nagkadaghan ng atong mga baboy. O kita ni supplier sa 5 kadakong grocery store din sa atong dapit. Swerte kay ko nga nakasawa ko nimo mayet. Ako maiswerte. Nakapanak ko ni mo, Paul. Iabot ang gisulti ka na to ni Paul. Nga ma-proud kita niya. Basahan ang gibalita sa pamantalaan. Oh. Dako na si negosyante. sabtag sila si Kusit ug Jake na purdoy kay parehas mang sugarol. Og embargohonon sa bangko ang dakong baay nga gipatukod taalang nilang duha sa iyang asawa. Wa diya kini ampingi. Dakot ang sayo pang giuna nato si Jake. Kaunta bisag bugoy si Paul. Pero nahibaw kita nga determinado siyang eskwela. Nagbasol ko sa kong gibuhat. Nato, unfair kitang pagkaginikanan. Failure ta sa paghatag og pabor ni Jake. Oh, nay lang. Dutas, tagi ka or Lami kayo. Maram kagdugay mo makagamit na ako. Chico. Hindi lagi sulting ako magagamit ng droga. Kaskana. Moning, grabe ka makadusog mayo. Sa imo gusto ka. Adto tas gawas o ipagawas na nila. Atos gawas. Adto ko ni ipagawas lain. Dili na ako. Jake. Anyway. Sa'yo! Sana to eh. Natay trabaho kay Papat ang duhas bangko nga ito itrabahoan. Watay bahay yung barkos bangko. Wartay mga buta nga ato ang gipabaligya kay wa na tay kwarta. Murang tighian na ni tao si Ring. Ay, kaon bisyoso man tanduha. May ganitong pagkaparis. Sugal diri, sugal dito, inom diri, inom dito. Mo ni purdoy. Ay kabala ka. Mabawi na rin atong tanan ko mag-romance sa trabaho. Badi oy. Wow, way mo dawat atong trabaho kay bad record ang duha. Ako'y bahala ko sir. Ikaw ang among bagsakan ining inyong dapit, Jake. Ikaw na may balo mong baligya ini. Ako lang may balo ha. Okay, salamat kay Busing. Og, Murumit ka kada simana di binuan ha. oh sure Busing. Ako pa. Daghan ko mga kailaw nga mitay na sa among kanang imong gibagsakan din eh. Salamat kayo nga imo ko gibagsakan ha. Ako rin may baloan eh. Wow! Ano ito mo puyo ining bayad, Jake? Yes. Ato na ni? Oh, kusit. Talian ako sa kwarta. Basta Usa pa lang gani kabuhay nakabay na ta. Basta druga ang negosyo, dato ni ka! Bongbong! Bong! Bongbong kanindot sa bongbong. Ay mga bangag-bangag. Tinuod na. Kay kadtong dito, tas pikas bay! Ang atong bongbong bangag! Bangagan kayo. Ngayon natin ka nga mabawir na itong tanan, di ba? Jake, wa naman ka mo rimit. Ay nang halin sa imong gibaligya. Ambi! Sir. Busing. Huwag mabalik ka lang, ha?
pamayad akong ipang-distributan, wa pambayad. Ayaw pamakak. Oh, Naani mo ang halin. Ambi na, ambi. di makakasabot sultihan, unsa man ka? Abo ako. Ay. Jake, anak. Dali kami makadawa si mama ni mo. Kana ka na suda ng lungon. Ma? Paul, salamat ka na pakita na mo ni mama ni mo. Anak, Paul. May resulta gyud ang dautan nga gibuhat pa. Pa. Iyampo na lang nato ang kalag ni Jake. Paul tungod lang sa durugas. Si mama ug papa naa natipon og puyo namo mga tiguwang na. At timanon ko sila bisan pa man sa ilang ka-unfair pagtratar sa ilang mga anak. Mga kasama ang kaagi ni Paul, dinining tulumanon. What's the style? Unfair o tratar style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sander. Ginaingon, kung daghan ka babae nga gipaangkan sa ulitaw ka pa, inikaminyo na kuno nimo, wa kay anak si mong asawa. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong hikalimtan. Sander. Ayaw kupti, ako'y bahala. Kasi mamaptos ko. Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Uhiin na. Basta. Sakit. Sakit. Primero naman na. Ikaduha na wala sakit. Di na po. Sige na ka. Gawas nga sakit. O hadlok ko mamaptos ko. Hadlok nung ka. Pagkaslan nanti ka. Tinuod, Sander. Hi! Ay, nagkailala ba ta? Karon ba? Igaga ko ni Sander. Mao ba? Kaliwat kita imong mga gwapos, ha? Salamat taon kay naapil ko sa kagwapo sa akong gigagaw. Humble lagi ka. Dugin mo sa akong gigagaw? 1 week pa lang. Ikaw na gyud gaw, Sander. Ay palag diha gaw. Parehas bitaw ta, dagag uyab. Daghan kog uyab, pero wa pa ko'y gipangkan. Ay, sapaw. Hinay ng tingog mo. Kung hinay ito, pahinay pagmayo. Di ka lumabatian kang wila. Sige rin magpangitan mo si Chika. Umaanak na ba siya gaw? Ha? Oh, paanak ka lagod. Di lang ka magpakita niya. Na, di gid gaw. Unsa akong anak pa. Lalaki, liwat kay Sander. Ayaw pagpakigbalan, Sander, ha, Chika? Ayaw na yun! Wila. Sander. Kutasa, uy. Kutasa. Mabdos ko. Dali agad. So, dali agad. Usa ka buwan na nakalabay nga gihilabtan ko nimo. Nya, kano sa mga kamato sa amo, aron ikaw mismo musulti sa akong parents nga mabdos na ko. Huwag ba sa gabi eh. Alas 2 na las kaadlaw pero way Sander nga anis amo. Pagkakuntawa na. Well, sorry gyud. Wa na ko makakita ni Agaw Sander. Ang butog asa na ron siya? Ay, ganun day. Abi ka na mabdos man ko. Biyaan na lang ko. Wala na siya nagpakita. Mabdos ka? Baya, si Agaw Sander.
Go, Alex. Uy, go! Buhi ka pa di ay? Oh, grabe ha. Buhi pa tao na. Kimsam sa na imong kuyog ni mo. Aw, ako na ning tunay, gaw. Lagi. Magpakasal na ganin mi sunod buwan. Duha na katuig ang nakalabay nga nakasaltang duha. Nganong hangtod karon wa pa man ka mo mabdos. Tubag ako, Iling! Ngano man! Yukaw tanong kong gisudyaan. Oy, Jeka. Ambis, Inday, papi. Ako siyang pakanon. Oh, di ba? Oh, sige. Daga naman iningipon akong apo. Unay, nagpakpak og lansang. Unay. Hain kang martilyo gibutang, ana. Maog yun. Tuig ka pinamanggot siya pa. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, baby. 1 year old na kit ka. Pauli sa inyo, ipangita na karon si mong asawa nga si Ellen. Maldita ba ito siya? Maldita siya. Ano lang ko ni? Kasi hinaykan ko to. Kung kakatan ni mong anak, bayot ko. Di ko ganang makakita sa dagway sa kong asawa. Ano man? Lagot ko. Sobra na sa katuig ng kasal. Uy, wa may anak hangtod ron. Pa siguro ka makasud. No, wa ko taon. Pasud man akong tanan. Wa man gini. Ni siya wilik. Iluwa na po niya. Unswa? Ay pagkabayot. Kay lamyo ni mong tanan. Hoy, usik. Bayot ko ko! Dagko na imong mga anak ka, Sander. O sa katuig na kapin ang imong anak kang Jika. O bago pang natuig ang imong anak kang Wila. Mao ba gaw? Oo. Gabaan naman siguro ko gaw. Gaw, Sander. Doon na katuig kapin ni nakasal si Ellen pero huwag siya mumabdos. Linab siguro si Eden gaw, Sander. Linab kong taon. Doon naman siya bangag. Gaba na ginahitabo na ko, gaw Alex. Gaba na gina. Kinsay nang itang Jeka? Ako manoy. Uy! Baya! Di abang ka do! Diha ka lang do! May kay napakita ka na ko. Bitar gitong ti kami. Makabuto na yun yung dugay na kung kita noogang armas. Hinog na kayo ni do! Diha lang be! Manoy! Gaw, Sander. Mamaya na tayo ninyo. Suko man sila na ako gaw. Tara, malaga ta! Tara! Nakatugog may si Ellen. Sorry kay Ellen. Mubiyak ko. Asawa ti ka pero huwag ka makataog kalipay na ko. Magpakiluoy ko nila ni Jika o dili ba ni Wila. Kung kasi lang ng duha ang makadawat na ako, mas labing maayo. Adios ni mo, Ellen. Adios. Sorry. Dili ta ka madawat. Oh, Wila! Jika! Kaya ba yun kayong tangap? Ay paspanyawan ang akong kahimtang. Away bisag usa sa ako mga napaangkang imidawat nako. Gigabaan ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ramel, ginaingon, nga doon na giday usa ka batanon nga lalaki nga makaasawa og usa ka babae nga matured na. Unya malipayon na sad siya kay hugot ug bigot pa gyud ang matured nga iyang asawa. Mabot gyud ang higayon, ikaw mangandoy nga makatilaw og lawas no nagkalipay ngadto sa usa gyud ka batanon nga babae. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ay, nga na siya. Nanaog na din sa silong. Agoy, nag-shoot o pinakigol sinang Marina. Agoy, nagsulubog si Nina nga mubo kayo nga nakita ang pusod. Pastilan, lakra kayo ang iyang dughan tungod sa nipis niyang si Nina. Lami sa ning tiguang nga da. Musugot ka ni Ron. Aw,
burakan gini na ako ba? Sorry ha, Ramel. Nalangan ko og ili sa taas. Unsaon pag-abot nimo, atol man sad nga gikan kong naligo. Ay, okay ra nang. Manang naman. Marina di ay, day Marina. Kahumot ba ya? Nahibaw na ko kung sa imong tuyo. Ug bisag dili ka musulti, gisugot na ka. Tinuod ka nang? Day Marina? Gisugot ako din mo bisag wa pa ko makadiga. Oo, tungod kay anugon o palabyon pataka. Gwapo gud ka, niya batanon. Busa. Sige, okay na kung uyab na ta. Steady na ta, Ramel. Patil. Nakusugyagan ko nimo. Ako'y kamot nimo. Tana, ato ta sa atong kwarto doon, Ramel. Humutan nimo. Hugot pa makikag-amay, bisag short ka na. Ramel. Hugot pagkaayok ko. Sige pa. Salamat ha. Kusugan niyo mo labok Lupig man yung batanon. Kana, tungod kay Doge, nasad kong gihidlaw in butanga. Salamat, sad. Ngayon mo kong gipatilaw. Sa Doge nang wala ko matilaw. Pabalik na ko nga din niya. Usab taday Marina. Mauna kini ang katapusan mong pagtilaw na ako. Makatilaw lang ka og balik na ako. Human kita makasal. Usa? Kasal? Usa, magpakasal kastiguang ni mo iyab to. Ingol ka kay binuang rin ng imo nga tuniyaw niya. Karon, pakasal malagi ka. Di naman ko niya patorja kung usap pa kung di ko magpakasal niya. Mao nga magpakasalan lang ko niya. Kay gibati masad na ko pa nga nakagusto sa ko niya. Kay humot niya busok pagi kay siglawas pa. Unya bayo kay muda sa kama. Mao nga magpakasalan lang ko niya pa. Pakasalan ako sa Marina. Una-una ang maayo nga kami nyo dili sa mas pagkaon nga kung di ka naganahan imong iluwa. Bisan gani og pagkaon nga imo na matun. Maglisod ka nagluwa kay natuon naman imo. Basta pa, bugos na gina akong hukom. Pakasalan ako sa Marina. Kay kwartahan man sab siya. Ug mipasalig siya nako. Nga siya mo gasto na ako sa among kasal. Busa, pakasalan ako sa Marina sa labing daling panahon. Unsabay? Mura ka nga gipulang sa imong asawa nga matured na? Ha, Bay Ramil? Oo, bay. Murag lami mong kinimbatanon, bay, no? Nga turjakon, kay ni Marina. No? Nga sa ato pa, nagmahay ka na karon nga nangasawa ka niya, di ba? Medyo. Magampo lang lagi ko nga dili ko makakitag babae nga batanon nga ako mauyab. Kaya na, sigurado gyud mabian ako nga akong asawa. Na, mura gidangat. Nagdali-dali kay manggod og minyo niya. May anak ra ba ni kuno siya nga tuwa sa Manila? Nag-eskwela? O mapauli na din sa atong lugar? O ani na tipo na mo? Kita ba ko siyang picture siyang anak bay? Basta gupaha lagi. Uy na, kakuyo ko magpakita o gusto niyo mo ang iyang anak. Humantikaan jud ka. Pero ayaw lang gid paghuno na og binuang baya. Minyo na mo ni ng Marina. Pusa, agwantahan na lang tigawang. Ngo ko na, Bay Ramil. Ayaw gid pag binuang og laing babae. Labi na gid ganto sa iyang anak. Di sa ko mangweb siyang anak. Kung magbinuan kong laing babae, no? Adto ko sa laing babae? Dili kay sa iyang anak may bustok. Hostos bustok ha sa gisulti. Ayaw yun panguyab taon sa anak sa imong asawa. Kung mahimo, ayaw na lang yun. Bisag adto pas babae sa gawas minyo naman ka. Di na mahimo taon. Nga nung nagdali-dali pa ba kag pakasala ng Marina? Daan tabi tao kang gipasidan ati ka? Ay babae ito sa ulap o gwapa ka ito.
Naunsa ba? Nagtuman mo yung kasi mong gusto, no? Nagmahay na mahinoon ko. Ako na diha! Kamahay gid ako. Kano nagdali-dali magikos pagpakasal sa babae nga inahanag yan ako gintang sa edad? Nagmahay gid ko. Mao na ron ang akong anak dong Ramel. Siya na karon ang miabot. Unsa kay dagway ana niya sa personal de Martinez ha? Sa picture pa lang daan gwapa man. Bueno, aron ikaw ang una makakita niya. Hala, kanaog sa silong ka. Ikay abli sa dakong gate. Aron makasod ang iyang sakyanan. Sige na. Nagdali sig sakyanan? Nga misa kay barko? Oh, sige na. Adtoan na dayon si Edeline. Lakaw na dong. Ikaw din kingalan o Ramil nga mo'y nabana ni Mama? Kagwapa niya. Ikaw ba? Kalaming pakpaakon, babayhana. Matod ko. Ikaw ba si Ramil nga bana ni Mama? Oh, ako day Edeline. Kagwapa ni mo eh. Gwapa kay kaday. Salamat. Lain na ba ko kung ako'y tayo kong laki? Kay nga nung daygon kag laki day? Akong patrudjakon. Aha? Mag-ilis na ako sa taas. Iha! Saka na diri sa taas. Oh, Mama! Ramil? Unsa man? Miguel! Nalipay ka ba kang Mama? Matod ko, nalipay ka ba uban kang Mama? Edeline! Sa panahon nga magpakay mo sa kalipay, nalipay ka? Ariyo na ko. Lami agi babayhan. Murag nagdasad o kamhir ang iyang tinanawan ako. Karong gabi, kamangon ti kang babayhana ka. Niyan ako tungod sa importansya ang kwarto. Hinayon ako bliso ang siradura. Wa ilak, ablihan ako. Isila dayo na punta, hinugdool din ako sa Ako'y, Edeline, naghigda ka sa kama nga nagtakilid. Nagatubang na ako. Ugwa kay sapot, pisan gamay. Ni barog ka, may atubang na ako. Nindutan ni mo, dayoy. Edeline. Tagpag yun. Ialsa ko ni mo, ha? Tindin na. Sige pa. Tagpag kami. Inibalik na sa Manila. Ayaw pa nga pipuglain. Uday, di wagan si mama ni mo. Isagbay. Nagbunta kay Gilmin ato higayon na si Edeline, anak sa tiguan kong asawa. Kada kag higayon, nga nagtagay kami sa kalipay sa higayon nga lipat ang gainahan. Paglarga niya, balik sa Manila, akong gituman ang iyang gusto nga dili ko buwagan ang iyang mama. O naghandong ko kanunay nga unta, balik siya. Karon dili ko mahinayag sa pagpagabit ang batan sama niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Shaina, ginaingon, sinindot na mahal ka sa lalaki nga imong gimahal. Kaysa ikaw ang usahang nagmahal niya. Mao kining nahitabo sa mga kinabuhi nga di na ako mahimo. Mahikalit. Sige na, Kim. Kuyog ta. Kita rin doha. Uyab mo siya ina, unya gusto ka nga magkuyog tang duha. Nga nugod ka. Uyab bitaw mi siya na. Pero, unsa? wa ko mahigugman niya, Kim. Unsa? Mo na gisulti ni Joas ni mo, Kim? Oh, siya ina. Gisultihan ng tika kay dili ko gusto nga. Ingnon niya ako nimong traidor. Lain agad niya. Abi ni mo, nanguyab na kong... Unsa? Bati siya nga pagkauyab siya ina. Ako pa ni mo, ganan ni mo.
ug mangita kag laing lalaki, kana gyud nahigugma pod nimo. Manambag ng amiga ni pabuwagan gid ko niya. Naman. Aron kami na. Kay daga gusto man si Kim nato. Ay sagpalabig pang hambog. Hambog din na magsultal tas tinuod siya na. Tinuod bang gisulti ni Kim? Ngawa ka mahigugman ako. Oh, kining Juwas love ta ka. Tun ilang nga mahigugma ka na ako. Kung wa kay gugman ako, nga nang gipanguyaban ko nimo. Shane. Mao ni nabili ba namon ni Bay Juas? Kay dali ra ka makapasugot og babae kung ikaw ni manguyab. Oo, pero galisod siyang Kim, Bay Joel. Kinsang Kim? Na, pagkata na, Juas. Kinsa ko si Kim, Juas, ay. Ang BFF ko ni Shane. Lulupit mo pa rin Juas. Lumpong mo ni mo ang mag-best friend. Ganahan kay ko ni Kim Jewel, Bay Aril. Oh? Ganahan kay nang nindot kayong mahal nun. Mahal? Nindot kay isang pitog mahal. Mahal? Ha? Pero kung abi ni magdamgo ko niya. Pirme ka madamgo niya? Oo, wag Jesus lain na lagi sa Pirme kubatiyon. di? Pirme. Ka lagi lain lagi sa kubatiyon. Masa'y resulta niya sa imong pagdamgo niya, ha, Bay Joel? Sa'y resulta niyo mo sa damgong Kim? Oh, natural. Mag-wet dreams ko. Nga nung mag-wet dream man ka? Uy. Shayna, nakabati ka? Nakabati. Nasaw sa kundunggan ang imong paglitok og wet dream. Oh, dili man ako mag-wet dream. Kini mas by Jewel. Uy, Chloe, pagal mo si Billion. Juas. Kim. Juas. Unya, nani kay mang imong kilitok. Sorry, Shayna. Sorry. Oda! Dungan ba imong duha? Mura mo 2 palitos. 3 palitos na meron. Kaya na si Aldwin. Ha? O sa reaction sa'yo na ding lamian ka nagmayong nag-towards mo, ha? Kaduha, niya ang nga ni Kim mo yung imong gilitok. Be, o sa reaction? Lain sa kay malipay. Mo! Way ayo nang uyaban nimo siya ina. Kung ikaw kayong gihikog magdili ako, Kim, mas may nalang tingali nga makikbuwag ko niya. Siya ina. Aron sa ingon, malipay siya nga kamo na. Imo kong ihatag sa imong uyab nga way ayo. Ikaw may yung kimahal, di man ako. Bisag pakapina na ginamo sa imong uyab, dili ko niya. Wa manggani ka niya higugmaa, nga naana nimo ang tanan siya ina. Ako pa ka? Ang giapas na ng Juas, kanang daghan siyang babae nga maturjak, kanang pirmi lang siyang lamian. Mas maayo, nga imo na siyang buwagan. Magbuwag na ta. O, Juas. Sige. Sa'yo na, tinuod mo ang gibuwagan mo ba, Juas? O, Ariel. Nga, nasugot siya. Sugot kayo. Mo iyang gusto. Kita na lang, Shayna. Ay, rakog puli-pulihin ninyong mga barkada, Joel. Huwag mo'y kalainan ni Juwas ta. Lahi ko, Shayna. Di lang ko, Joel. Pahuway sa kong uyab-uyab. Sugtan ako, Kim. Wa naman mi si Shayna. Juas, hunungan ako nun kapoy, baya nimo. Nalipay ko nakigbuwag na ako si Shayna. Karon okay na kung sugtan ako nimo. Sa badya, oy. Kakayuya, bro. Wa, dugay nang wak ako uyab. Pero kung ikaw nalang sad, no way. Balag matiguang daga na lang ko. Kim. Love di ka, Shayna. Pagkasal na ta. Love na ko si Juas, siya ina. Si Shayna ang akong love, Kim. Dili ikaw. Wa ko mahigugman nimo. Wa ko mahigugman nimo. Shaina? Shain, pagmata. Damgo ka? Nagdamgo ko na to. Ikaw, ako ang tichuwas. Ayun na, sige ko na una sa imong uyab nga way ayo. Kim. Sige na matog na tagbalik. Alas 2 pas kadlawon.
Siya na lalaki. Mura man nagbarkada sa akong igagaw nga si Joel. Unsa? Lagi tao ito, adapit sa ilang jewel ko no. Gilaban was ni Joas. Siya ina. Puti nga nito message sa imong damgo. Di ba nagdamgo ka man ni Joas? Kim. Tana. Matanaw tawas ni Joas. Dili ko, Kim. Hindi ko makaako sa pagtanong lalaki nga akong imahal. Siya ina. Wa man tay balita kung gilubong na pa si Joas. Bitaw sa. Wa mo si nagpahibaw nato. Wa gani ta makabilar. Pero si Joel ba? Murag nagkasulti og si Arel. Matud niya, dili man kuno si Joas ang lawas didto sa ila. Sa? Naambot yung ba sa tuyang kisulti? Og may he rest in peace na. Di na ko maligo, Kim, kay kitugnan ako. Ligo tumpot ko, mukhaan sa ko ha. Maligo pa ko diri. Ang pa ko maligo kay dugay na kuha na makaligo og dagat. Nao pa nakabalik. Kaon sa ko. Okay. Kanong singgit man sa kadlok si Shaina? Ayaw pagduol ako. Duol ako, please. Ayaw kadlok na ko, Shaina. Di ako. Ibalik. Kay gusto mo kigbalik ni mo. Nakarealize na ko nga love ti ka. Pahuway na tao sa dayon, Joas. Ay, kung hadlok ka, kay hadlokan kay ko. Asa? Buhi bang ko, Shaina? Dako kong buhi. Dili lagi Shaina. Dili sa Joas tong gilabay pit sa amo ah. Pas-parehas lang kong nangyaw. Ilarga ko Manila. Nagpalayo ko. Sa ako magod nga, gisakitan man ko. Nadili ka na nako, Shaina. Kining Shaina, ikapa ko na si Joas kung buhay pag yun. Buhi lagi taon ko, oy. Sa amo dito sa Negros ba? Kay kapa sa imo ha si Joas. Kasama mo ikap si... Si Shaina. Kay kapa sa imo ha si Joas. Wala ikapay ba sa buhi ko? Ikapa ko, Shin. Kapay tatanan. Kapay daw. Joas! Ibig ka sa uli na. Balik ka. Nagkauli mi ni Joas, nagkasabot ni magpakasal. Kanya to, mutuon na forever. Pero karon mutuon ako. Ako o si Joas, usa sa sample nga ang relasyon may forever. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Laruhan ng tawhana. Basin beg may asawa na. O ma, mangutana unya ko ni Gawlando kung may asawa si Jack. Iyang sulti na ako nga ulitaw ko na siya. Basin tinuod nga ulitaw na siya. Kaya ka na magswildo eh. O may asawa niya mo adtos trabahoan. Di sama sa uban nga. Uban akong kauban. Doon na gyoy. Asawa nga itong kadaswildo yun. Abi ni mo ka katong dini ko sa inyo nga nagkailami. Iya man kong gipanguyaban. Mo ba? Nga gikuot ka? Ay, gisugot ka ba? Gisugot mo? Gisugot mo? Anong gikuot? Wain taon. Pero kung matinuot tong iyang gisulti nga mamisita siya na ako, ako siyang sugton. Kamanindo tanda. Pero huwag ba ha? Magkita mo yung maklaro na ako. Buwa po siya asawa. Wa taong ko'y asawa ba? Ulitaw ko, Bailando. O kanang imong ig-agaw. Nakagusto ko niya. Inyo siya, baby. Nga karon Domingos gabi, mamisita ko niya. Uy, lain na mo. Huwag kayo asawa? O, lagi. Kurog lagi na nga bilyo. Wala kay. Ulitaw ko. Raho na magay ka? Klaro ba? Huwag kayo asawa, ha? Wala lagi. Ulitaw kay ko. Tingnan siya nga. Mamisita ko niya. Sige. Karon Domingo ha. Mamisita ha. Kay Batod pa niya ha. Madto ko ka sa akong gagaw taon. Misulti siya na ako. Nakagusto siya di mo. Pero magkauyab yun mo na bay. Sige eh. Lagi. Napaabot na siya nga. Misita ka niya. Ato ka rin karon Domingo. Ay, salamat kung mauna. Sige bay ha. Ingin na siya karon Domingo. Mamisita ko niya. Karong gabi una na siya mamisita ni mo. O ma, mo ay sulti ni Gawlando. Bida. Klaro habi gyud taw na, ulitaw gyud na. O ma, mangutana ko niya kung klaro ba gyud siya nga ulitaw. Kay kun minyo gani siya,
Bahala nang nakagusto ko niya. Di na ko siya sugtun. Mao gyud. Lisoda nang mahimo ka lang unyang kabit. May gabi. Hala, Mga tahuran ay. Basig siya na ron. Si Jack. Debilin? Ha? Bisita ko, day. Stunyo ni day. Tunyo man lagi ko, no? Si Tunyo mangudi nang nangayog katahuran. Dako ra ba kay nagusto ni mong tawhanan, nak? Kana nalas tunyo isugtaw. Nay, uya ba? Di ginong ko anang Tunyo. Ako'y gusto anak niya bisan gamay. Maayong gabi dia, Debilin. Tunyo ni day. Ay, niabli na putahan. Rarang. Oh, mahimo ba? Pauli sa inyo? Kay dili ikaw ang akong gipaabot nga mamisita na ako rong gabi una. Palihog lang. Kay dili ko gusto nga maabot ang akong bisita nga naa ka diha. Lakaw na ba? Pauli na. Oo, day. Dako man ta kay ko gusto niya. Ano, mo man siya gusto na ko. Nga, dili man ta ko batig na ho. Unya, kining ako po, dili man siya ni unta gamay. Ako'y naluoy tunyo nga mibiya. Nagtanaw baya ko niya skayda dihang mibiya siya. Naghilak taon. Nya. Bahala siya. Siya nalay bahala nga mo sabot ako makayunsa ano man ko'y gusto niya. May gabi. Na, Debilin. may nangatahuran na sabay. Hala, basig si Jack na ron, ma. Debilin, si Jack ni day. Hala, si Jack yun, ma. Niya si Jack. Debilin, si Jack ni day ni anak ko. Dong, watas ako diya, Dong. Naog na ko. Manaog na ko, Jack. Tinuod ka, Debilin? Gisugot na ko nimo? Oh, basta baya ha, ulitaw ka ha. Lagi day, ulitaw ko. Bisog, dadon pa ka sa mua. Ulitaw, jud ko. Og, salamat tay. Kay nagkauyab na kita. Daghan kang salamat. Ang nakagusto man ko nimo, mo nagisugot dayon ka. Karon sunod adlaw day, holiday man, wa ko'y trabaho. Manuroy ta ha. Oo ba, uyab naman ta. Basta manuroy kita. Nagipakalitan ko gawak sa ngapi. Uy, Jack, bakantang mama, uy. Ay, sorry ha. Nagko basta maoy mahigugma. Basta mo na to ha. Karong sunod adlaw, manuroy ta. Manuroy ta, Debilin. Nalinaw ko ba sa atong pagpanuroy, Debilin? Oo, Dong. Gikan ta sa plaza. Nananaw tag sini. Unya na nga og restaurant. Unya karon unsa man mamauli na ta? Uy, di pa ta mamauli. Aw, asa pa man di ay ta? Taxi. Hala, motel. Hala, nga nung nihunong ka tungod sa motel? Uday, ako mang gihunghungan ang driver pagsakay nato nga magpahatutag motel. Mahadlok ko. Pre, bahala. Pinarani ba style? Ha? Hinaran akong duot ha? Kana? Di man ko, Jean. Mana ulit na? Taxi driver! Niyarang mong plite o, niyaraw! Laming asin mong bukhan. Giluka, anak. Giluka, anak. Kalami. Sa pikas na saan. Ang imong kamot. Padung sa upos. Ala na, anak. Nakatunong yun. Di buot ni mo ako. Libe. Ato nang hibuoy. Sabi. Pwede ko nakubo. Wala pa. Dali, magka. Gigap. 30 minutes ka diya, ha? Ini. Samot, gitlami. 30 minutes ka diya, ha? 1 hour ni 1 hour. Jack. Tara na. Tapos aning maghubo sa kusa. Wala ba? Kabayo. Dili ko na tayo pasa. Break. Ayaw lang na, Dong. Ay, until 30 minutes. Minutes, 1 hour. Unsay ato nimo? Nangita man kuno kanako. Ikaw ba si Belen? Ang uyab ni Jack? Oh, ako. Nga naman unta. Maodi ay nga pilit na kaayo siya nimo. Kay gwapa man day ka. Unya nindot sa buglawas. Time pa sa akin sa day ka. Ako si Sandra.
ang asawa ni Jack. O, unsa? Pero ingon siya na ako nga ulitaw siya. Iya kong asawa. Mibaos lang siya og panguyab og lain. Ako ang unang nakasa sa among kaminyoon. Pero Belen, miyon ta ka. Buwaging akong bana. Kinagpasol ako sa akong pagluib niya. Gusto ko nga mabalik ang kamalipayon sa among pagpuyo. Busa buwagi siya. Buwagi ang akong bana. Unsa? Buwagan ko gid unta si Jack, apadi man siya mosugot. Gusto siya nga magtaban ni maong tunga ni sugot na lang pud ko kay nahigugma man ko. Saon taman anak. Mao ka kasama ang kaagi ni Bilin dinhining tulumanon. What's the style? Nahigugma naman style. Umato mo suners tanang ga-comment sa to atong pasalamatan. Salamat kay sa inyong tanan sa inyong pag-comment na nabasa na to, na-appeal sa atong pag-vlog karon sa atong part 22 sa What's the Style. Atong shout out tanang ga-comment sa to, shout out na ko si Oscar Baydog sa Karkar Cebu o si Michael Chan Amores. Shout out mo dia Michael Chan Amores dia sa Tubod Lanao del Norte. O si Sir Dan Tindungan, shout out ni mo dia Sir Dan Tindungan. Si Ryan Inquito, shout out po nako si Gaudencio Simeon. O si Sir Dads Vasquez, shout out po nako si Ma'am Delsan 99. O si Sir Willow, shout out ni mo da Sir Willow. O shout out po nako si Jude Plustico. O kang Lorito Gakampang, shout out po nako si Nora Abiao. O matong listeners tanang ga-comment sa to atong gi-shout out karon. Ug apel na to sa pagbasa sa atong part 22. O atang-atangin na po atong sunod nga upload listeners, maningkamot ta maka-upload ta karong Pasko. O usmo na ko listeners, salamat jud kayo sa inyong tanan.